Di ka muna pangaon, kaon ka mo sa kuan. Kanang kanon, kay naay kanon dili kay mangaon ka mo sa tao, ibalawa tay kwarta. Balitin mo kung tao la. Isa ibalik. Tao. Dahoon ko ng tao-tawa hinoon ninyo, di ba? Lugit na karon. Bahaw. Ikan unda. Ganon diha. Ay kalau lagi kay malawom ba. Kalutan. Taho. Sama ng taho, hawag na yun na. Kanang taho nga, hugaw mo na. Ingon sustansya mo rag na ay mga sipon-sipon, dandog-dandog, abuton sa kana. Ano ba mga wala siguro. Sustansya daw, unsang sustansya. Sinuyo ko na sapato. May pagmahigaw pa itong kuan gulay nga. Alabati kay sustansya pa Oh, itong makalbasa ana. Jit, gamay kaayo. Nga. Ganahadi, si Jisa lagi, di man siya ganahadi man mahurot kay. Wa may lamig ang lugdang mo na magmauta sa iro lingin. Kuan nagwin na. Kuan nagwin na nakaon na to. Nakaon. Lagi, ang kanyang ang salida. Daot tingin. Nabuang naman siguro ni Stalistik. Buang yun. Istorya niya sa giya. Wala pi gani, kamo, dili jud no magsundong anak. Pag ingon gani nga mga on, buntag pamahaw pa niyo sa panihapon. Mukaon jud kay mabuang maingon na. Ay magpadpad, maglakaw-lakaw mo ko sa dara, balik na sad ko kabiari. Lana, nagsasako ay na sa dito lana. Ay na, ni istorya sa dito na ko na. Ana juga kay tubi ka mukaon kit lagi. Ngano, wako! Ngano hapon man kadali, ulin man kagani ha? Kung nalito dahil ito ako nga gisingot ka wa? Wala, naliko. Ay, wama ko na. Singot. Basket volleyball man daw kuno ka. Ay, magbalibol ka ron, ma. Daan yun og maugaling nagikan mo sa kakapoy nagmaligo mo. Wa jud mo. Paralyze mo 20 edad doon na gikabuhan na mo. Wala sa ba na ang mga bata nila ka? Kasi di taho magkagubot mo siguro kota magdagan-dagan man to si Adel. Ngayon, Ito nagtao. ka mo, dili mo magsinggit-singgitan ng mga tao at na mo sa unahan, singgit. Sugod pag singgit yari nga tayo kwarta. Arch. Ano ka? Tul. Wala ko na ko sumo Wala. na. Kasi ba? Ay, Wala Arch. na. Apo Wala eh. na, Uy naglakas ba? na ka. Sila ka mo lang ba dili ganit yung iskandaha may patay day. Wala sapatos. Ay man, tanawa ko. No. Si, dila cross yung manahi man. Gaw. Ano ba? Oh? Palitir na kuan. Oy, ginoo magpalit ka it. O siya it-it. Na di man kayo makayag it-it. Ipapilitan na ako ng it-it. Wadya po nagpilit. Ako na. Alam tulog ka otso ba? Dili daw na yung mapilit, wag pa og it. Pilit na oy. Pilit. Di. Sandal ka na pinik. Pilit na oy. Ani? Gaya to? Bila Pilit gulo. rin na. Butang teh, kayo datay ko ta palit it ugma. Ayan pag Dili ba na? Sa bato, tuwasan. kay si ko ang dako may adto papiliton. Mapilit man gani ang mata di na magani mabuka, kana pang sapatos. No ang nang imo ha. Kung isuot mo nila nga. Butangin it-it ba? Kuan kayo. Saya kaya taga Dallas Mavericks. Di man init kay kaukan. Dili ba kung suoton ni mo ni? Butangin it-it dagan. Kung kuan man. Naagoy it dili kay gipagamit maniwa ko mo rin siya paligtay. Guys, mo ya. Yo guys, welcome. Sige kuan. Gamit niya matanggal gyapon. Dili lagi matanggal na ang it. Matay na lamang ka dili pa matanggal.
888 na years. Oh. 888. Upat pa gani kapito. Tugay pa. Okay, pa gani. Ito gaya. Atay mauna ang 88 ang kato. Ito sa gusto manahit diri ba? Diri manahit bitaw. Dara. No bill asset. Asyong wala sa katuliyang lola. Asyong. Indong. Dagdi lang na kay atara na eh. Patay. Hindi mo pagpapakit yung may kontal-kontal. Ano sabi? Hindi mo papasagi magkadoon kaya ng togis. Ambo. Mubalin na siya atong isaban, atong trabaho ana sa Davao. Ano ba kasi Ingon imo mama, kay nag-ingon na magpatawag lang kung sa imo kinahingan. Ina, mapalitin ko sapatos. Naa ba? Oo. Mami, palit man si Mami. Patos. Siyempre, mami yung kay magkaayo niya. Imo mama dahil imo ko ana. Imo tawagan ipakuan nato kang asilaga. Hoy, imo tawagan ipatos kung nato ikaw ma. Palitin ko sapatos sa bigay. Ako sapatos na ako sapatos. Bitas. Anak. Di apoy isa na ako ka-adapted. Popcorn na po daw. Di, ako ba ako na? Sila mo na. Ikaw na naman. Sila lagi ng popcorn. Jis, mas mura to. Una ka gukda. Nga, gokda. Naa pa man to. Opoy, gokda ko. Jis, pati na Okay, kung man ka nagpabrika. O, nagpabrika. Factory. Ta ako pa lamig ko na. Sige, jis niya. Pangatog mo. Balibol mo. Inagdirita kay wala tayo vlog, Jason. Oh, Unyara vlog. ng kon ato bang ito isa. Ay, mga katik-tik. Padung nung tan ako magbalibol. Oh, Daghan kay Apo. Wa na mo'y balon og maha. Magasto gani nimo ng 20 wala na gyud manlaka mo ug di mo mangit na ayaw na kay huron gani kay tubig karon butin. Wa na. Zero na ba? Gawa ko lang. Nga ana may dis. At bang isa diri ba kay magkuan isa tablag isa kana nangita. Sige. Awa sakit kayo na si Wako. Diri. Estudyante ka ba? Kasi mas manok. Hi. Hi. Manok pa, manok. Wala man maplastar. Wa pa gani na ko inahay mga katik-tik padong na ko dito sa mag-practice may og volleyball. Ay mga katik-tik, padulong na may practice ng volleyball. Ay, katawa ba? Serious ba? Serious ka? Volleyball mo ra bang magakorta. Hindi mo kabot sa nitning. Ayaw magitana niya kay na atay pa. Abot eh. Abot yung pala man sa waka. Ikaw may ikaw. Ulit daw. Ulit dato. Ulit daw na si Aw. Ako. Kung ano siya ako, ulit daw ngay na ng mga katik-tik sa una gamay pa dito pa Miss Corbada. Karon tako na ulit ako. Mao na yung iyang mga barkada pa doon sa volleyball. Mauli lang na diri og mag-ilit. Amo tog diin siya gikan sa pagganihawa ko kakitaan ni. Pulbos. Magkasuya, magka-high blood. High Wala blood nun pa naman. kay wa may sudan. Anong gani digi? Lugangan. Ikaw lang gila. Naanay uwan practice pa mo gyapon. Gym. Magpunta sa mga gym sa mga babae. Na may net dito. Nasa gym sa eskwelahan ba? Abad ang gym sa silan. Uy! Naagamay. Iskulahan din sa elementary. Oh, May gym dyan eh. okay na kinitong. Kaya ba na sakit palitan eh? Tuslo ka ni ko ano sige gurawara anak. Ano kita dali man mga okang. Oh, may gasolina. Ulo kang lubak-lubak ang Ah, praktisan. kini gasolina ra yun. Sige kasadsad.
Mga katiktik, pwede na dyan daghanang dagom na sa di lasan may kaunya maka live kay mawa maning Signal. signal o sige mag-video-video, sige magtuyok-tuyok di naman mo. Saan basta ka magdagom, magkurat lang bitlang ko mo ning magdaot gani ang tempo, wala may vlog, wala may live, kayo may signal. Mo na tana mag-vlog untana may kanang adlawan pa. Wa pod ni si Wako kanunay, Eskwela mo. eskwela man. Nga, lakaw. Aw karon untana kay wa eskwela. Kay amot ang naon sa eskwela mo extra ubagan bag at ngapil. Nga, practice. Lakaw. Untana may kahon. Ato dayon kay Ulay. namay mga sudla nagtubig. Kinsa man tong bike gigamit ni Wako. Umiipoy. Naman siya ipoy di ay. Ni ato na. Saan gisakyan? Atong bike lang atong kuan. Mura, o di siya ako kay Binan og bike. Mamay lang po. Boss? Ano boss, boss? Boss. Boss. Di na. Di kan Kuan ko siya na lang na. ganay kuan man sa ilang ay dito sa mga kay kuan man siya kuan man kayo siya. Boss. Ang siya pinakagay dito. Gahi. Kahit. Ang bisa lang gahi. Sugoon ka ana orange. Binakagahi. Binuha mo na. Lagi. Ganyan. Madlok mo ang ako kay kuan. Mahadlok sila. Uy, mura di ay nahawag na siya ako. Ay, bihay. Kadlokan si Wako sa eskwelahan niya. Ha? Kadlokan siya. Kamay yung tao niya kadlukan. Nagdala day na sinsyo kay mahadlok man mo. Nga. La. Palit ko bike la. Ay palit. Ugma, balik ka. Hadlok, goodbye. Unsa ipapalit nimo? Katong bike ba katong 200 ra nakakahul nunoy. Wala ka na lang 200 kay dako ang gastuhonon pa na. Unya ligid naman ang kulang isa ra ka po. Kaon ra para di kay makuha ginit kahoy ra iligid para di kay mahilis. May maura. Ligid ay Nagsaad yun ko nga dili yun ko mo palit og bike. Ako, Di kaning triangle, bike kay triangle. kapuslanan. Sige lang mo bike, sige lang mo unya bike. suko. Na, Ako ayo inya mga maura gyapon lagi karon di man mamasago. Abot na og naay bike, mangabot na mo dito sa Parmail. Ah, pero tayo nga buwata eh. dere naman. Go, mlader, go. Like mabuta dito. Tingnan mo mama, mapalit og bike. Ha? Ino mo mama. Dili na lang sapatos kay na makamami. Sa mga Yang klaseng mapalit og bike kasi service na ko sa eskwelahan ma. Ana aba. Na ay ko ang bike diri mabaligya bisag 200 ing na 300 kay imong kagatos. Inya na pa may ligid. Ay Ay, pa kulang na paligid. Baligya ligid. Oh, lahat po kayo. Ayaw na mo papalit anak nga nailigid paliton pa. Kanang palit og Bago bike na kanang lang. tinuod. Oh, bago Kanang na bike, lang. kanang balik kag bike. Kanang kuhan kanang Ang kompleto dito. BMX kay kuan man. Inuli mo mo, mama? 2,000 3,000. Ang BMX. oh, imo mama 3,000 ma. Ang BMX, BMX. Ano siya? BMX. BMX. Pat sila rin kung may Kamera share. dito sa kuan. Nagaw. Gani. Nagag-bike dito sa barangay. Hi mga katiktik, mga itong among vlog. Hinaot ka na ningaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.